Ang Region 8 Task Force pinaagi sa Armed Forces of the Philippines Joint Task Force Storm milusa og interagency nga tubag sa mga gusbat nga mga panimay human mo kuso-kuso si Bagyong Odette ang Buligaliti nga gilangkuban sa 28 ka mga carpentry teams sa mga sundao mutabang sa gipalukapa nga mga panimay sa Southern Leyte. Ang Joint Task Force gilangkuban sa Army, Air Force ug Philippine Navy. Matod ni Joint Task Force Storm spokesperson o spokesman Captain Ryan Layog, sila gimanduan sa pagtabang sa grabeng apektuhan sa bagyo. Sa Wapamigo ang bagyo, nakikoordinate na sila sa laing mga provincial o municipal disaster office. Si Major General De Leon na Army's 8th Infantry o Commander, miklaro nga ang Joint Task Force sa muayo sa mga nagusbat nga mga panimay ug dili mo panday og mga bag-ong balay. Hindi po naman ibig sabihin na magtatayo kami ng bahay. Yung para lang po ma-mitigate yung result ng bagyo. So we are organizing at least one team per battalion of carpentry skilled personnel.